Ang sambingay mahitungod sa tigsabwag. Marcos Kapitulo 4, 1-9. Nagtudlo pag-usab si Jesus sa daplin sa linaw. Daghan kayong mga tao ang nagtigom sa iyang palibot. Busa misa kay siya sa sakayan nga nagpundo didto ug milingkod. Ug ang mga tao nagpabilin sa daplin sa linaw. Daghan ang iyang gitadlo kanila pinaagi sa mga sambingay. Mingon siya, pamati ka mo. May asa ka mag-uma nga nagsabwag og binhi. Nasabwag ang uban nga binhi sa daplin sa dalon, ug gitoka kini sa mga langgam. Ang uban nasabwag sa kabatuan. May gamay nga yuta didto sa dalira nga miturok ang binhi. Apan nalawos kini sa dihang nainitan sa adlaw, ug namatay ra dayon tungod kay wala kini makagamot. Ang uban nga binhi nasabwag ug mitubo sa yuta nga may tunaw kon nga mga sagbot, apan sa paglabong sa mga sagbot natabonan kini, busa wala makapamunga. Ang uban asab nga binhi nasabwag sa maayo nga yuta, ug kini mitubo ug namunga. Ang uban igo-igo lang ang bunga, ang uban daghan, ug ang uban daghan kaayo. Mingon pagayod si Jesus kanila, kamo nga nagapaminaw, kinahanglan sabton gayod ninyo kining inyong nadungog.